Hello? Hi. Hello? Hello. Oh, hello! Oh, first time na ako ni. So kompleto na akong childhood kay sa bata pa ko gusto ko makadungog ganing naging parot nga pangit, pangit, pangit. Pero siya maingon og pangit kay gwapo man ko. What up pa kabarangay, it's your boy Papa Bam. Nami diri karon. Lolo, look wow! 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 Meow, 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 meow! Yo mga kabarangay, once again, it's your boy Papa Bam. And nami diri karon sa may Mantianak Tree Park, diri sa may Sugbong Kugon. Yes, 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 yes. So kung biyahiyon nimo siya, kung gikan kag Cagayan de Oro, it takes 1 hour and 43 minutes. And doon na siya 73 kilometer from Cagayan de Oro, padulong diri sa Mantianak Tree Park mga kabarangay. Well actually, haggard kayo mi karong adlaw kay gikan pamig gikan from Cagayan de Oro adto pamig Lagunglong. Kaya dito may magstay sa resort. And I have nila host diri sa Mantianak Tree Park diri sa may Sugbong Kugon. So after ani mobalik na pud mi dito sa may Lagunglong sa Luna Yala Resort kaya dito may mag-overnight stay. And tomorrow, ato na pud mi sa Claveria kay mamesta sa Kanangkaan Claveria. Anyways, welcome di ay ato mong itura unsa gyud kanindot og nice diri sa Mantianak Tree Park diri sa may Sugbong Kugon. Unang sulod pa lang namo diri sa Mantianak Park, na-amaze na gyud kaayo mi kay gitabo mi diretso og daghan kaayo nga salapati. O makita ninyo sa video. Tol. Okay, pagdako pag-isa ibuta. Usa sa pinakanindot diri buhaton is pwede nimo bahugan ang ilang mga salapati. Tag 5 ra ang ilang bahog diri. Naya ibutang. Ayaw, butang. Put in your hand lang, put in your hand. Haskag yung lingawan namo nga nagbahog sa mga salapati. Actually, lingag yun kayo siya, super kaayo. Labi nakay mga dala mga bata. Ma-enjoy gid kayo ang mga bata sa pagbahog sa mga salapati. Muna akong magsuon. Woo, pasikat kayo. Ang entrance diri is 100 pesos ang adult. 50 pesos for the kids. Oh, there's an ostrich. Hi, ostrich. It's a tiger. Hi, tiger, guys. Hello, tiger. Picture mo. Hello. Wow. Oh, it's a tiger. Oh, no. Sino yung ka na ba? Hello, guys. First time na ako karon makakita og talking parrot.